Balik klase na alang sa limited face-to-face classes ang pipila ka mga eskwelahan sa Panabo City, Davao del Norte, sugod karong adlaw Marso 7. 50 ka mga pupil gikan Kinder 1 hangtod grade 3 ang mieskwela sulod sa classroom sa Waterfall Elementary School. Makita sa gawas sa eskwelahan ang mga ginikanan nga naghulat sa ilang mga anak nga nagpaabot mahuman ng klase. Doon na sab gipanghatag ng mga school supplies, isip pahalipay ngadto sa mga bata. Ingon ani sabang sitwasyon karong adlaw sa Cataluan Elementary School, kuyog ang mga magtutudlo. Kini sabang unang higayon nga magpatuman og limited nga pagtuon ang naisgutang eskwelahan human gitugutan sa Department of Health, Department of Education ug lokal nga gobyerno alang sa limitadong balik eskwela. Samtang usa ka flag ceremony ang gipahigayon sa Rojas Elementary School sa Barangay Lower Panaga, Panabo City alang sa ilang unang face-to-face classes kaganihang buntag. Makita ang mga personahe sa DepEd Panabo kinsa nagmonitor sa mga kalihukan sulod sa eskwelahan aron hingpit nga masunod ang standard and safety protocols. Gani, mas na-interes sa mga magtutudlo sa ilang pagbalik sulod sa mga classroom, sanglit adunay dakong kalahian ang pagtuon sulod sa classroom kumpara sa modular o online ang sistema. Gisiguro sa mga eskwelahan ingon man sa mga magtutudlo nga masunod ang minimum health protocols aron luwas ang ilang mga estudyante sa hulga batok COVID-19. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe!